Malampuso nang gipahigayang simulation exercise sa Davao City nga mao'y pinakadugay nga SIMEX karong tuiga sa syudad. Ang mga maaksyong mga eksena atong siren pinaagi sa report ni Claudette Loreto. Pasado alas 2 sa hapon kagahapon, Setyembre 27, gilusad ang ikaupat na simulation exercise sa Davao City LGU karong tuiga. Ang senaryo, dunay kusog ng pagbuto sulod sa Davao City National High School nga nakabulabog sa mga estudyante ug magtutudlo. Human sa pagbuto, makita kining usa ka lalaki nga gina-hostage o gitiunan og pusil ang usa ka estudyanteng lalaki. Dunay mga naangol ug ang uban naghigda na sa semento. Ang mga estudyante nanyagit apan galayon silang gigiyahan sa otoridad ug sa ilang mga advisor sa pag-evacuate o padulong sa mas luwas nga lugar. Wala ray 10 minutos dunay niabot nga mga pulis mobile nga gisundan sa nagbagunos nga sakinan gikan sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office, mga fire truck ug ambulansya. Gilayon sa Bugisenado ang mga agianan duol sa DCNHS. Hinoon na dunay nagmando sa dagan sa trapiko aron nga malikayang dunay sibilyan nga makaduol sa area. Gisuwayan pa sa mga pulis nga pakalmahon ang mga armadong kalalakinhan og nihanyo nga dili lamang pasakitan ang mga estudyante. Apan ang mga armado mas nahimong agresibo og gilak niini ang gate pasulod sa eskwelahan. Pasado alas 3 sa hapon, dunay naglupad-lupad ng helicopter. Niabot na sa banglaang tropa sa Davao City Police Office nga dala ang ilang canine dog. Ang Explosive Ordnance Disposal kun EOD nagpabuto sa basulod sa DCNHS. Pasado alas 4 sa hapon, padayon ang ginahimo nga negosasyon ug mihanyo ang otoridad nga hatagan sila og pila ka minuto aron nga kuhaon ang mga samdan. Alas 5 sa hapon, nakasulod na ang mga rescuer aron nga kuhaon ang mga naangol. Duna sa mga nabit-bit nga mga samdan ng kapulisan nga gilayong gisugat aron nga mahatagan og atensyong medikal. Ang pagpahigayon og SIMEX gikalipay sa mga ginikanan og guardian nga nagpaabot sa ilang mga anak. O kumpiyasa na kayo kay safety kaayo na. Ang nag-estudyante na mo diha. Labaw na karon ng pangitabo. Salamat ko. Paghuman sa SIMEX sa Agilayon nga gipatapok ang mga sakop sa Safety and Security Cluster sa Davao Convention and Trade Center nga nagsilbi nga command post. Sa mensahe ni Mayor Sebastian Duterte, nagpasalamat kini sa mga nahimong kabahin sa malampuson nga simulation exercise. We are situated in a location where there is imminent threat outside of our borders. So wala takbalo at any point in time pwede gyud na mahitabo. But well coordinated yung tatanan across, no? Kay dili lang the success of our peace and security of this city does not lie alone in one agency, but how well united we are and how well coordinated we are. Samtang agibot niyang sa labaw sa Public Safety and Security Command Center ang Helos Sumagaysay, 7.5 nga grado ang gihatag sa mga evaluator. Dungag pa ni Sumagaysay nga ang SIMEX kagahapon ang pinakadugay sa upat na SIMEX nga gilusad sa Davao City karong tuiga. Sanglit tulo ka mga senaryo ang makita sa SIMEX nga mao ang grenade throwing, active shooting ug hostage taking. Hinoon na maayo ang response time o pass-pass ang pagtawag sa Central 911. Apan bisan tuod o maayo ang ipakita nga performance sa Safety and Security Cluster sumala sa PSSCC, doon na pa'y mga angay nga i-improve. Sa execution, wala tayong problema doon. Masyado lang demanding yung mga hostage taker. Kaya yung adjustment ng hostage negotiator tayo matindi rin. Doon tayo nagtagal, ano? Pero again, mga real negotiator itong isinalang natin, and kabalo sila paano mag-adjust, mag-counter demand doon sa mga hinihingi ng hostage taker. Samtang gipanaadsam sa Task Force Davao nga magpadayon sila sa pagpahigayon og SIMEX nga mao'y musukod sa ilang katakos sa pagresponde panahon sa emerhensiya. Nagpasalamat sab kini sa suporta sa mga Davaoenyo.
depende sa situation na terrorist situation outside the country of course and within the Philippines. Kasi dito tayo magbabase dahil ito maging reference na natin para maging magkaroon ng malapit sa katotohanan ang ating simulation exercise. Kung matatanda natin, malapit sa katotohanan lahat for the past 4 simulation exercise with EO-62. Ang ika-4 na simulation exercise na natapos pasado alas 5 sa hapon. Claudette Loreto, para sa Bayan.